Good evening everyone. So let's discuss the basic nomenclature for initial stability of a ship. Initial stability mao ni ang abilidad sa barko nga mobalik sa tuwid nga posisyon kung motakilid ang barko tungod sa balod or sa hangin or mulihok ang karga. Mga basic nomenclature. G. Center of gravity. Mao ang sentro sa kabugaton sa barko. Dinhi nagtapok ang tanan nga bugat sama sa karga, makina ug uban pa. B. Center of buoyancy. Mao ang sentro sa pwersa sa tubig nga nagbuhi o naglutaw sa barko. M. Metacenter. Punto nga gigamit sa pagsukod sa initial stability sa barko. GM. Metacentric height. Gilayon sa G ug M. Kung taas ang GM, ligon ug stable ang barko. Kung taas kunog GM, ligon ug stable ang barko. So dili siya dali matakilid or matuwad ba na. Kung gamay ra ang GM, dali ra mo takilid ang barko. So delikado siya ug gamay ra ang GM. So importante jud yung daghan ang GM.